busa ko nang usa ka tawo moangkon nga siya Kristohanon, moangkon nga siya magtutuo ni Kristo, kinanglan nga iya gyung kinabuhion ang mga pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoo Hesus Kristo. O kun ang tawo magakinabuhi na sa tinuod nga kinabuhing Kristohanon, di na sapayan pa nga siya moingon magtutuo ko sa Dios. Nganuman makita naman diha sa iya mabinuhatan nga siya tinuod nga nag-alagad sa Dios. Tipik pa lamang kini nga bahin sa tuminsahe ug ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Batiun. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Usa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa 4 niining bulan sa Nobyembre. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, ikaw ang tag-iya niining tanan. Ikaw ang tag-iya sa kinabuhi ko, ikaw ang naghatag na ko kahibalo. Akong kaalam, nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ikaw ang puso ug dalang panan ko, ikaw ang nagtagbo sa panginahanglan ko. Ang tanang panalangin nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ikaw ang tag-iya nining tanan. O Diyos, kining tanan, angay kang pasidunggan, angay kang pasalamatan, angay ka, O Diyos, nining tanan. Ikaw ang tag-iya sa kinabuhi ko, ikaw ang nagatag na ko kahibalo. Ang akong kaalam nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ikaw ang tag-iya nining tanan,
mo, Dios, kining tanan. Angay kang pasidungga, angay kang pasalamatan. Angay ka, O Dios, nining tanan. Ikaw ang tagian nining tanan. Mugna mo, Dios, kining tanan. Angay kang pasidungga, angay kang pasalamatan. Angay ka, O Dios, nining tanan. Angay ka, O Dios, nining tanan. Angay ka, O Dios, nining tanan. Ikaw ang tag-iyan ni ining tanan. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog alang na usab nining ato mensahe. Kung bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Santiago Kapitulo 2, versikulo 14 hantod na sa versikulo 26, nag-ingon din eh. Mga igsoon, 11 kapuslanan, kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo, apan wala siya'y mga maayong buhat, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit may mga kaigsoonan nga nagkinanglan og bisti, ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang pag-ingon kanila, panalanginan unta kamo sa Dios? Pagsinina kamo og kaog maayo, kundili ninyo sila hatagan sa ilang gikinanglan, ingon niini ang pagtuo, patay kini kundili ubanan sa buhat. Apan adunay mo ingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mo kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat ug pakiton ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Nagtuo ka ba nga usare Dios? Maayo. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. Buang kinanglan ka pa bang sa isayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan? Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong, dili ba tungod sa iya mga buhat sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac dito sa laran? Busa tataw kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo nahingpit pinagi sa iya mga buhat. Ug natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong ug siya ginganlag higala sa Dios. Busa nakita ninyo ngang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babaye nga si Rahab, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong tungod sa iyang mga buhat sa iyang pagdawat sa mga espiyang Hudiyo ug sa pagtabang kanila pag-ikyas agi sa laing dalan. Kay ingon nga patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. Mao kini ang ato mensahe kun balanong pulong nining taknaa ug kinigiuluhan pagtuo ug mga buhat. Magampo ta ug manghilom nang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O among amahan nga langitnon, Dios nga balaan, ani ana usab kami nining taknaa sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani na usab kami karon, migahin na usab ug panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Santiago. Ablihin na usab kini amo makasingkasing karon, andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan nining amo mapulong aron nga sa kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi kanunay uyon sa imong kabubuton. O Dios, panalangin ni ama katawhan nga nahimong kabahin ini nga mambulhaton nga malipayo nga kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni usab kadto makatawhan nga kanunay nagpaluyo sila mapagampo alang kanako ug alang ni ining bulhatona. Panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan, labi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. Pasaylo ami sa amumasala og ayuha katong adunay mga sakit.
dalaygon kaamahan sa walay katapusan. Salamat sa pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karong makigsoonan, kinigiuluhan pagtuo o mga buhat. Mga igsoon kanato mga Kristohanon, importante gayod nga ang atong pagtuo, atong ubanan sa mga buhat. Kay mahimo nga walay kapuslanan ang pagtuo kung kini dili ubanan sa mga buhat, mga igsoon. Dili ka matawag nga tinuod nga magtutuo sa Dios kung ang imo mga buhat lahi sa kabubuton sa Ginoo. Muna nga importante nga magakuyo gayod kining pagtuo o mga buhat, mga igsoon. Nanitani ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 14 hantod na sa versikulo 26 matod pa. Mga igsoon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya mga maayong buhat, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Mga igsoon, dinhi sa versikulo 14 gisgutan ni Apostol Santiago nga unsa may kapuslanan sa usa ka tawo kun moingon siya nga siya may pagtuo sa Dios apan wala siya mga maayong buhat. Kini mga igsoon, usa ka pangutana nga duna bay kapuslanan ang usa ka tawo nga moangkon siya nga magtutuo sa Dios pero ang iyang buhat sukwahi sa kabubuton sa Dios. Duna bay kapuslanan ang iyang pag-angkon niini? Ang tubag ni ana mga igsoon nga wala gayoy kapuslanan ang pag-angkon sa usa ka tawo nga siya magtutuo sa Dios pero ang iyang mga buhat sukwahi sa kabubuton sa Dios. Busa ko na usa ka tawo moangkon nga siya Kristohanon, moangkon nga siya magtutuo ni Kristo. Kinanglan nga iyag yung kinabuhion ang mga pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoo Jesucristo. Ukon ang tawo magakinabuhi na sa tinuod nga kinabuhing Kristohanon, di na sapayan pa nga siya moingon magtutuo ko sa Dios. Nganuman makita naman diha sa iya mabinuhatan nga siya tinuod nga nag-alagad sa Dios. Busa kanatong tanan nga midesisyon na diha sa pag-alagad sa Dios. Kinanglan nga makita sa atong kinabuhi ang atong pagkatinuod nga magtutuo sa Ginoo pinaagi sa atong mga buhat diin na hisibo gayod o uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Kay importante kaayo kini mga igsoon. Napadayon ta. Ang sunod nga pangutana nga giskutan dinhi sa bersikulo 14 matod pa, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Maluwas ba kuno kadtong tao nga may pagtuo sa Dios pero walay buhat? Ang tubag dinhi nga giskutan mga igsoon mao nga dili gayod maluwas kadtong tao nga mituo apan walay mga maayong buhat. Busa kinanglan mga igsoon nga kining atong pagtuo sa Ginoo tinud-anay gayod. Dili kay sinasina, dili kay awat-awat o subay-subay lang, kundi tinud-anay gayod nga pagtuo ngadto sa Dios. Matod pa sa ikaduhang pangutana mga igsoon dinis bersikulo 14, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Ang tubag sa mga pangutana, dili gayod nganuman tungod kay ang iyang pagtuo patay man atubangan sa Ginoo kay kini wala man ubani sa mga maayo nga mga binuhatan. Busa importante gayod mga igsoon nga ang atong pagtuo ubanan gyud sa buhat. Nakining atong pag-angkon mga igsoon nga kita Kristohanon, sama ka na nga miangkon ka nga nagbag-o na ka. Imo na nga gitalikdan ang daan nga kinabuhi og miatubang na ka sa bag-o nga matang sa pagkinabuhi. Nga mao ang pagkinabuhi diha kang Kristo. Munang gitawag ka nga Kristohanon. Nan ang pangutana, aduna bay Kristohanon nga badlungon? Aduna bay Kristohanon nga palahubog? Aduna bay Kristohanon nga sugarol? Mao ba ni ang kinabuhi ni Ginoong Jesucristo samtang siya dinhi pa sa kalibutan kauban siya napulog duha ka matinun-an? Naghubog-hubog ba ang Ginoo mga igsoon? Nanugal ba ang Ginoo mga igsoon? Nagkinabuhi ba siya diha sa mga bisyo o makahilayan nining kinabuhi ah? Mao ni pangutana mga igsoon nga angay natong tubagon. Busa kun ikaw usa na ka Kristohanon, mialagad na ka sa Ginoo, nagtuo na ka sa iyang pulong kinanglan nga imo nagyong iaplikar ang pagkinabuhi sa tinuod nga Kristohanon. Kay kun dili pagani kini maaplikar nato sa atong tagstag sa kamakinabuhi, nan niining pagiha matawag nga atong pagtuo ngadto sa Dios patay pa. Nganuman wala pa man ubani sa mga maayong binuhatan. Kinanglan nga makita gyud nga nausab na ba
ang kinabuhi sa tao nga miangkon nga siya Kristohanon. Kaya ang pulong lagi nga Kristohanon, ang kahulugan nini pagbag-o sa kinabuhi, pagtalikod sa daan nga pagkinabuhi, ug pagkinabuhi na sama kang Ginoong Hesukristo. Ang tinuod nga Kristohanon, mga ison, mapinasayloon, mapinugnganon sa kaugalingon, maluloyon, matinabangon, masinugtanon sa kabubuton sa langit ng Amahan. Mao ni mga ison ang mapagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Hesukristo, ug kini moy angay nga i-aplikar natong tanan aron nga kita mailhan nga kita tinuod nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo o tinuod nga mga Kristohanon. Pero daghan gyapon kanato mga igsoon nga miangkon nga kita Kristohanon, apan walay pagpugong sa kaugalingon, walay pagpasaylo, walay pagpailob, walay kaluoy, ug walay gugma sa sigatao. Ang pangutana, makita ba diha ang kinabuhi ni Kristo? Kini nga mong mensahe mga igsoon, angay kini nga atong hinuktukan. Angay nga atong pamalandungan pag-ayo kung ang atong kinabuhi karon nahisibo ba ni sa kinabuhi sa sakataon tinuod nga Kristohanon. Busa magmata kita ni ining bahina mga igsoon. Kung kita miangkon nga kita magtutuo ni Kristo, kung kita miangkon nga kita Kristohanon, kinahanglan nga magkinabuhi na ta sa mapagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Hesukristo. Nga mapagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Hesukristo sa tong kinabuhi, dili nato kini baliwalaon, dili nato ipalabay nga kawang, kundili ato kini hatagag luna lugar sa atong tagsa-tagsa kamakasing-kasing aron nga kini ato gayod nga makinabuhi mga igsoon. Kay walay kaposlanan mga igsoon kun moangkon ang usa ka tawo nga siya magtutuo ni Kristo apan wala siya mga maayong buhat. Kawang lang, uusik lang ang ato nga mong pag-alagad kundili nato tinud-on ang mong pag-alagad mga igsoon. Dili kini makaluwas ka nato. Kana mo ingon ta nga mituo naman ko ni Kristo, siguro na kong luwas. Kay mituo naman ko nga siya nagpalansang dito sa krus alang sa ako makasalanan. Ako na siyang gidawat nga akong Ginoo ug personal nga manaluwas. Apan amaong tao nga nagsulti ni ana, nagpadayon lang gihapon sa pagkinabuhi sa mga bisyo, nagpadayon lang gihapon pagkinabuhi sa kahilayan, nagapadayon lang gihapon sa pagkinabuhi sa hiwi o baliko nga matang sa pagkinabuhi. Ang pangutana, luwas ba ang iyang kinabuhi? Ang tubag nga dili gayod nga numan, ang pagtuo nga walay buhat mga igsoon at tubangan sa Dios, kini patay. Kaya ang tao mga igsoon nga tinuod nga mituo ni Ginoong Hesukristo, dili lang kay maingon ka nga ako nang gidawat si Ginoong Hesukristo, mituo na ko niya, kundili andam sab ka nga mo aplikar sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo. Ug aron nga ato matuman o ato makinabuhi ang mapagtulunan sa Ginoo, kinanglan nga dili ta masinupakon mga igsoon. Kinanglan nga doon natay espiritu nga madinawaton sa pulong sa Dios. Kana bang andam ka nga magpatudlo? Ug ang ilhanan sa tao nga madinawaton sa pulong sa Dios, mao kad tumataw nga kanunay mamalandong sa pulong sa Dios. Sama kaninyo nga matag karon ug unya migahin gyud og panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa mabalanong pulong din ato nga gituki dinhi sa nagkanlaing sibyanan sa radyo. Sa atong programa sa YouTube, sa Blogspot ug sa akong Facebook account. Ikaw nga misayog mata kay gusto maminaw nini atong programa, nagpasabot ka na nga ikaw madinawaton sa pulong sa Dios. O kung madinawaton ka, may posibilidad gayod nga mabag-o ang imong kinabuhi. Kay dili man unya nimo makalimtan ang pulong sa Dios, kay imo naman kini nga gihatagan og luna o lugar diha sa imo nga kasing-kasing. Og tungod nini maghatod kini sa kausaban o kabag-uhan diha sa imong kinabuhi, og nining pagiha matawag na dayon ka nga tinuod nga magtutuo ni Kristo o tinuod nga Kristohanon. Og nindot kaayo mga isoon kun ang tao tinud anay nga magtutuo sa Ginoo, nga mituo ka uban ang buhat, kay imo gyud maangkon diha ang kasiguruhan sa kinabuhi. Kay usa nga basihan sa hukom sa Dios mga isoon, mauman ang ato nga mga binuhatan. Mao kana nga mas maayo nga ang ato mga buhat at tubangan sa Dios mao na ang mga buhat diin uyon sa iyang kabubuton. Mao kana nga dili na angay nga magpabadlong o magpasaway-saway ang makatauhan nga nahimo ng Kristohanon. Kinanglan mahimo na siyang masinugtanon o matinahuron sa pulong sa Dios. Unya ning pagiha mga igsoon, kung makaplagan kita sa Dios nga nagbinuotan,
iya kitang kaluyan, milagruhan, ayuhon ang mga sakit, solbaron ang mga problema, ug tagbuon ang atong mga panginanglan, bubuan taniya sa iyang mga panalangin. Kay gusto sa Dios nga magmalipayon ang makatauhan nga magbinutan ug magmatinud-anon diha sa pagpangalagad kaniya. Ug maato kining padayonon ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gingyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihika pang imong kamot sa radio. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman na. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa diyotang hikap mo Ginoo og sinatia, si Ginoong Hesukristo ang atong mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, masulbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan og magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa diyotang hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga gusto ka nga kami magabinutan gayod sa among pagpangalaga diha kanimo nga ang among pagtuo kini among ubanan sa mga buhat aron nga amo gayong maangkon ang kasiguruhan. Ginoo pasayloa kami sa tanan amo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi amo makasingkasing ug himo kining putli o hinlo sa imo atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iway sa tanan dagway sa makadautan ug sulbarang amo mga problema. Tagbuo usab amo mga panginanglan ug bubui kami sa imo mga panalangin labi na sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatud sila ikapulog mga halad ug ang pingi o Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ang buhat sa ilang makamot matag adlaw ug ayuha ang buta, bungol, bakul, amang, piang, sanla, lulid, stroke, mga giyawaan, patol, tumor sa utok, ulcer, goiter, cancer, diabetes, arthritis, high blood, sakit sa kasingkasing, sa baga, sa atay, sa ngipon, sa liok, sa kidney, mayuma, insomnia, prostate, UTI, ubo, sipon, hilanat. Mga grabe ginagmay masakit, ayuha o Dios, gikan sa ulo, hantun sa lapalapas sa tiil, o pinagis gamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo, akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka. Ug bag-uha sa impit ay mo makatawhan ug himuang ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini Dios makasamok makatalagman mabalatian sa magubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang makatawhan. Gikan silangan kasadpan amihanan ningon man sa bagatan humukan damay lang makasingkasing aron nga sadya nga sila mawalihan sila motuo ug moalagad kanimo ug kaloy o Dios ug panalangini ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini ug itugot o Dios nga sumatag adlaw ug gabi labi na nining adlawng Lunes nga ang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoo Jesucristo. Amen. Sa Dios ang hikapugi tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulo og mga halad, tabang o donasyon alang niining buluhatuna. Akong ipasalamatan si Roberto R. Gilyar sa Kauswagan Lanao del Norte, sa tuigsoon sa Kauswagan Is Indi, og ni Soledad R. Murato sa Dalama, tubod Lanao del Norte, ni Junel Carol Bation Person sa Lawrence, Kansas, USA, ni Mama Erlinda Baroy Bation sa Vancouver, Washington, USA,
ni Belisilios Bation sa Vancouver, Washington, USA, ni Milari Monteverde uban siyang pamilya sa Japan, ni Elsa Batawan sa Domoy, Davao City, ni Susan Janet Acuña sa Hilongos, Leyte, ni Birong Labrado sa Rizal, Pinamungahan, Cebu, o ni Matilde Sampoton sa Bohol. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o kang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod o maghatag sa talagsaong pabor sa inyong kinabuhi. Karong adlaw, Nobyembre 4, adlaw ta nga Lunes, ang ato nga mampanagtigom anha pagimuon sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte karong alas 9 sa buntag. Ugmang adlaw, Nobyembre 5, adlawng Martes, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagka alas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. Nobyembre 6, adlaw Miyerkules, anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagka alas 9, anha ako sa residensya ni Evangeline P. Diaz sa Sibulan Motorpol, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, at bang sa Tokwins Corporation nga nagbaligyag multicab. Pagka alas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhi Street, Digo City, Luyo sa RCBC. Pagka alauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Nobyembre City, adlang Huwebes, anha sa residensya ni Tatay Jubel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte, at bang sa Palingki. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru, unahan kamay sa Basketbolan Kanhi Osmini Extension. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unahan kamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Nobyembre 8, adlaw Biyernes, anha sa Abit Salon, alas 9 sa buntag, sa Purok 11 Fatima, Compostela, Davao de Oro, dool sa Minteryo. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa May Chisas Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon ni Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Nobyembre 9, adlong Sabado, anha ako sa residensya ni Marian Julie 5, alas 9 sa buntag sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Purok DC City, New Visayas, Panabo City. Nobyembre 11, adlong Lunes, anha ako sa Dao Plaza, alas 8 sa buntag sa Dao, Tagbilaran City, dool sa Terminal. Pagkalas 12 sa udto, anha ako sa Waiting Shed at bang sa Municipal Gym sa Ubay, Bohol. Nobyembre 12, adlong Martes, anha ako sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro, alas 8 sa buntag sa Gintagbukan, Abuyog, Leyte. Pagkalas 10, anha ako sa Punong Beach ni Kapitan Loloy Biloso sa Punong Eskina, Zone 23, Baybay City, Leyte. Pagkalas 12 sa udto, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Barangay Itom, Matalom, Leyte. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Gundin o Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay, Poblasyon Ono, Hindang, Leyte. Nobyembre 13, adlaw Miyerkules, anha sa City Plaza sa Ormoc City, alas 8 sa buntag, at bang sa Superdome. Pagkalas 11, anha sa Bitaog dool sa munisipyo sa Palompon, Leyte. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Chudulo Tahos sa Purok 6, Binabay, Mirida, Leyte, at bang sa Jangshap Boundary sa Apali Isabel o Binabay, Mirida. Nobyembre 15, sa Kawayan, Masbate, Purok Placer o Tadloy Luna, Placer, Masbate. Nobyembre 16, sa Lampuyang Pubic Corpus, Patag Dumurog, Katayngan o Sentro, Placer, Masbate. Nobyembre 18, sa Lanao, Daan Bantayan, San Remio, Ogdonji, Antigua, Bourbon. Nobyembre 19, sa Toledo, San Isidro, Calatrava, og Lipaton, Calatrava. Nobyembre 20, sa Pentagon, Escalante, Giholngan City, og Himalalod. Nobyembre 21, sa Mabinay, Baay City, og Panagikan, Dalagit, Cebu. Nobyembre 24, sa Cebu City, og Danao City. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko, 0907-41-1111-550.
dayon 550 o kini atong wali sa radyo, inyo madungog sa atong YouTube channel nga Prince Lark o sa akong Facebook account. O hanto na sa ugma kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios. Ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Ang gugma mo, Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.